Masaw ka. Aha, tanapit. Ang tubigo ni ka. At tayo ko kalaylayawan. Ito na, multi-cup. Latin mo? Prinsipyo. Prinsipyo. Sige. Sige. Sige na. Sige.
Luhay ako. Ayun, kapila ka. Mga na. Tama. Yes, 60 po tayo. yung 15 pesos. Please.
Ma'am. Ano ma'am? Na?
Yan eh. Tamam. Okay, Dawam. Ano? Dawam, nakay ka. Ah. Nasa pagkakang pasahero. Pagkakang pasahero ano eh. Pasahero. Ah. Dali yan. Dali yan. Pagkaon ka na kayo doon, tumagaan dyan hapon. Oh. Dali yan, kakabalik pa. Balik sa kalayo ha. Uy. Balik kalayo na.
Ano, likod. Ano yun? Arin daw Ito sila. ba? Ah, nasa. Plaster man. Ah, sige, sige. Halit na kami. Okay. Lihat dia. Aking sirap. Sambil kita pasang. Ah, ma'am. Dali na isam. Hello, Zaman.
Sana ma'am. Barkada mo? Ito na to. Kaya bisa kumusakay. Barkada ma'am. Oke, sakay. Ada tebakan.
Ha? Tatay ko na binigay po eh. Basta. Ito lang po ang binigay po eh. Huwag tara. Oh, atok. Sige, are. Ulo man lang mukha jud gi. Ay, siguro. Mao di ay. Siguro. Lay, wag ka nang lisod lay ang bata lay. Uy, okay lang yan. Adit. Mao di ay. Na cancel ano. Normal. Pero, tubig eh? Ah, Normal. Lagi atang mo dai. Ako ah. Ano guys? ito eh. Chicken ya. Ikaw ya, tay kwan niya. Paano maglala? Tubigon doon? Ah. Tubigon na. Ang side ba? Ay, Tanam malaki mo mo. Oo. Ano na to? Tubigon ang ako. Oh, bisa ko ako sa registro ba? Registro bisa ka. Isikol. Kuno ko na. naman sila mamara. Ay, sabi nga raw. Tapos kaya may... May sa no? Na may bahay na mo. Sila di mamara. Oo, naisahay bitaw. Kira. Akurat na gan. Atlog na da. Way, di ko pito. Atlog na. Ay! Pare! Are sa ko, pre! Okay, pare yun. Gusto to. Makapan nga ito daw na. Kaya kumsan mo. Gusto naglaran may kaupan daw na. Kaya kumsan mo ko. Kaya kumakuha ni ito. Hindi, okay ka ba hindi? Hindi ako daw kukuan ha. Ako sa ulo. Ako sa ulo. Ako sa buka. Hindi. Okay ka lang dyan. Kuwan ka din di. Ito yung matungkad. Oh. Sis na mo. Unya. Arera lay. Ha? Anak ko plate. Time bag.